gawas ni Jesucristo, aron nga malig-on nga tong pagtuon niya. Duol na sa pagpakig-ambit sa ilim nung binungal langit nun, mao'y simbolo sa dugo ni Jesucristo nga nagahugas sa atong sala. Duol na sa pagpakig-ambit, lig-onon kalag nga maluyahon, ang pulong ni Kristo mao'y mudasig nato. Kini ang tinapay sa adlaw-adlaw ta. Duol na sa pagpakig-ambit, ang kalag tangagi uhaw gayod, paimnon kita sa katagpawan ni